Natangtang na ang bala sa liog ni Australian journalist Adam Harvey. Nagpaayo na karon si Harvey human sa iyang operasyon sa iyang liog. Si Harvey naigo kagahapon sa usa ka sniper bullet samtang nag-cover sa panagbangi sa Marawi City. Sa tweet sa ABC News karong adlawa, matud niini nga Harvey is recovering well after a surgery. Si Harvey midayeg sa Pinoy surgeon nga mitangtang sa bala sa iyang liog. Si Harvey may unang journalist nga naangol sa panagbangi sa puwersa sa gobyerno ug sa Maote group dito sa Marawi.